Jongjong Willie vlog o nataw to araw tu arang dagma ra gyud di man maglantaw da na manay nakadangha magdula-dula ta aning bunbon dire aning daplin sa suba o dire matik din. Right? Unsa kay gilantaw nako di unsa kay gilantaw di Jongjong Willie vlog o nataw to araw tu arang dagma ra gyud di man maglantaw da na manay nakadangha danghag si Jongjong ani o pasensya na guys nga nadagma si Jongjong tiguwang na pero nadagma hinoon na sakita sa kong tuhod lagi dire ra gyud ti sakita jud kay tuhod na agoy ko ani kay sakit gyud kaayo pagkasakita kay tuhod ako ani kaway klaro lagi backline na lang ko ani guys kay mangita tag kalingkuran Moy, grabe. Daghang palamigas Og shout out ay ko ni Buloy Glinalin diha Martinez Anggit. Glinalin Martinez Anggit shout out. Giahak mo ni mga lamigasa Parente na gitaan kay nakakaon mo sa kong panit. Og parente na gyud man aning lamigas kay nakakaon mo sa kong panit. Awa ta diha. Lamigas dito. Di malason mo kay karong adlaw na ron. Kaya di malason lagi ta karong adlaw automatic direta sa kuan sa suba kay aron dita mapakaglamigas og shout out tay kay Glinalin Martinez Anggit diha sa Tanhay nga gwapa pinakagwapa diha sa Tanhay way lain diha nga gwapa siya ra. Anggit Martinez Langgita. Naglisod man kog basa sing pangalan. Aligi. Kay kini laging wala tay lingaw adiri ta sa suba magdula-dula ta ning iro atong dula ning iro atong kuan-kuanan ni kahoy buno-buno na to kahoy aron maayam ba siya ba o dire nawa akong iro dia didagan akong iro na mo nay pakabuutan sa akong iro gyud o no na nindot kay akong iro no uy hapit ko madakdak. Wow, kabuutan sa akong iro. Mo ni akong iro nga buotan. O ako na po siyang pakuanon para na pug kahoy. Ali. Ato ra na siyang kuanan atsahan na po ito kahoy to ara dagan na po siya na wow buutan kaayo nangahoy akong iro kay karon guys nga wala man tayo lingaw magdula-dula ta aning bunbon dire aning daplin sa suba o dire matik din dula-dula ta kay gimingaw man tag dula-dula sa una sa bata pa ta dula ta ani hapak la